Mga igsoon, kung dili libre ang atong kasing-kasing sa mga butang nga lumalabay sa human relationships o sa maayong pagbati, unya gasunod kang Hesus, dili ta malipayon. Kay dunay conflict sa atong kinahiladman. Dunay murag tug of war sa atong kinahiladman. Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ug welcome nining atong programa, ang Pamalandong sa Pulong. Karong Domingo Hunyo 26, 2022 is the 13th Sunday in Ordinary Time. Usab, karong Domingo gitawag nga St. Peter the Apostle Sunday alang sa formation, training ug support sa mga seminarista, clergy and the religious throughout the world. Mga igsoon ng atong mga pagbasa, unang pagbasa gikutlo sa First Book of Kings, chapter 19 verses 16, 19 to 21. Ang atong Salmo 16, versikulo 1 ngadto sa 2, 5, 7 ngadto sa 8, 9 ngadto sa 10 ug 11. Ang atong ikadang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia, chapter 5 verses 1, 13 to 18. Ang atong ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas chapter 9 verses 51 to 62. Mga igsoon, ang pagsunod sa atong Ginoong Kristo usa ka tawag sa pagkagawas nun. O gikan sa atong mga pagbasa, ma-discern nato nga kining pagkagawas nun nagkahulugan og tulo ka butang. Una, kanang gawas nun gikan sa pagkagalungan sa mga butang nga lumalabay. Freedom from inordinate attachment to material goods. O sa mga pulong pa ni Bishop Robert Barron, kanang dili ta maadik sa mga butang nga lumalabay. Ang mga kabtangan, bahandi ug uban pa maayo. Apan kung magalungan ta niini, maadik ta niini, dili ta makasunod sa ipabuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Gani, sugod pa sa Old Testament, ang tanan nga gitawag sa Dios nga mag-alagad kaniya, dunay gibiyaan ang ilahang mga kabtangan alang sa katuyuan sa Dios. Nadunggan nato sa atong first reading nga si Propeta Eliseo. Iyang gibiyaan ang iyahang pagkamauuma, giihaw ni iyang igdadaro nga baka, iyang gisugnod ang yugo, ug ang iyang niluto ipakaon sa mga tao, ug mibiya siya sa iyang lugar, ug misunod sa kang Elias, isip hulip nga propeta. So dili ito mahimo ni Propeta Eliseo kung siya nagalungan niadtong iyang mga kabtangan. So kana ang una mga igsoon. Ikaduha, kanang dili kagawasan gikan sa pagkagalungan sa tawhanong relasyon. Freedom from inordinate attachment to human relationships. Kana bang dili ta maadik sa relasyon natong tawhanon nga relasyon nga maubot na sa punto nga dili na ta makatuman sa tawag sa Dios tungod kay na-hook up na ta sa atong tawhanon nga relasyon. Diha sa atong unang pagbasa, nadunggan nato nga si Propeta Eliseo gitugutan ni Propeta Elias nga mapauli na sa ila aron mohulok siya nga amahan ug inahan ayha siya mobalik ug mosunod kaniya. Gitugutan ni Propeta Elias. Apan sa atong ebanghelyo, dunay batan-on nga miingon kang Hesus, musunod ako kanimo apan muuli una ako aron pag say goodbye sa akong pamilya o mga kaliwat. Apan sa itubag ni Hesus, kinsa gani kadtong maghawid sa daro unya magpunay glingi, dili angay sa gingharian sa Dios. Meaning ang gingharian sa Dios kaning tawagon ta nga magsangyaw sa gingharian sa Dios, it demands absolute surrender. Na bisan ang pamilya
kinahanglan atong biyaan kay prioridad nato ang relasyon nato ngadto sa Dios. So kana mga igsoon ang ikaduha nga atong matun-an. Ikatulo, kaning gitawag nga kagawasan gikan sa pagkagalungan sa maayong pagbati. Freedom from inordinate attachment to good feelings or comfort. Maayo nga kahimtang, walay hasol nga kahimtang, hapsay nga kahimtang. Ang maayo nga kahimtang, maayo in itself, well and good kung ato ni ma-experience apan dili ta dapat magpagalong. Dili ta maadik kay haron sa atong pagsunod sa atong Ginoo Kristo. Kung dunay mga kalisod, makatolerate kita. Sa atong ebanghelyo nadunggan nato nga dunay batan-on nga miingon kang Hesus, "Sir, mosunod ako kanimo bisan asa ka paingon." Apan ang Ginoo miingon, "Ang mga hayop dunay kapahulayan, but look at me. Wala ko'y kapahulayan. Dili sa tanang panahon na ako'y comfort." So gipakita sa Ginoo ang unsa di ay ning magsunod ta kaniya na dunay daghang mga kalisod. Si Jesus ug ang 12 katinunan na reject sa ilang pag-adto sa Samaria. Wala sila dawata sa mga Samaritans. Unya na upset si Santiago ug si Juan, miingon siya nga, "Ginoo, unsa man ipaulan tani kalayo gikan sa langit haron mga sunog ni sila?" Pero gibadlong sila sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga tudluan sila kanang tolerance of rejection, tolerance of kanang pain necessary sa atong pagsunod kaniya. Kanang vengeful attitude, dili na angay sa gingharian sa langit. So, kung dunay mga kasakitan, kinahanglan mo lahutay aron nga makapadayon sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, kung dili libre ang atong kasing-kasing sa mga butang nga lumalabay sa human relationships o sa maayong pagbati, unya gasunod kang Hesus, dili ta malipayon. Kay dunay conflict sa atong kinahiladman. Dunay murag tug of war sa atong kinahiladman. Pananglitan, dili ta malipayon nga nagsunod ta kang Hesus, kita mga Kristiyanos nga Katoliko. Unya, dili ta magpabaylo og bugas atong silingan nga way bugas. Bisag kabalo ta nga nay ato. Moingon ta nga wala tay kwarta bisan kung daghan tag kwarta. Dili ta malipayon. Mabati na to na sa atong kinahiladman. Dili ta malipayon kung dili ta makakumit sa tawag sa Ginoo tungod kay di ta makalet go sa atong mga ginikanan. Daghan mga batan-on karon nga dili makakumit sa kaminyoon tungod kay mabalaka sila nga biyaan nila ilahang mga ginikanan. Daghan pon mga naminyo na apan ang ilahang paghigugma tuwa pagyapon sa ilang mga ginikanan hantod nga wala na tigayon ang ilahang bag-ong pamilya. Meaning inordinately attached, na sobrahan ra sa pagka-attach sa relasyon sa pamilya nga wala na nun maayo pagkatubag ang tawag ni Kristo diha sa pag-alagad. Daghan mga batan-on karon dili na magunahuna sa pagkapari, pagkamadre, pagka-misyonero tungod kay subo sila nga biyaan nila ang ilahang pamilya. Ug kamo mga di pamilyado, usahay kung dili kamo makabantay, ma-prioritize ninyo ang family bonding kaysa pagsimba una ay ang family bonding. Ug kamo mismo makasinati nga something is wrong, na ibikil sa ako ang kinabuhi isip Kristiyanos. Kay wala ko makatuman sa angayng ipatuman sa atong Ginoong Hesukristo. Sa samang pagkaagi, dili ta malipay nga kita komportable ang atong kahimtang, unya ang atong silingan arang pobriha.
nindot ang atong balay o likod sa koral sa atong balay nagbahirig nga payag. Wa tay mga kabilinggan sa basic needs unya ang atong silingan na tagbuan wala gani ilaha bisan bugas, pamahaw. O kita mismo makabati ni ana sulod sa atong kinahanglan nga dunay wala mabuhat sa angayng buhaton. Ug dili ta malipayon sa atong kinahanglan. Ang tentasyon sa dautan mga igsoon alang kanato kanang maniguro. Pero padre, kung dili pod mi maniguro unsaon man sad pagkabuhi, dili ta mabalaka. Matud pa sa pasiuna sa atong misa karong adlaw nga mulahutay ta sa mga kalisod, di ta mabalaka kay ang Ginoo nag-uban kanato. Ug magmalipayon ta kung sa atong pagka-Kristiyanos libre ang atong kasing-kasing sa pagbuhat sa kabubuton ni Hesus. So ang tentasyon sa dautan kanang maniguro, mao na nga dinhi sa kalibutan daghan sa ato moapil anang mga secret society bisan kung antichrist ang iyahang essence ana nga grupo. Kay na may promise nga makip ang atong bahandi nga dili magamay. Naay promise nga ang atong pamilya madato. Naay promise nga komportable ang ato ang kinabuhi. Diha sa pagpanarbaho, ana ang promotion, paspas ra, special treatment, ug uban pa nga mga maayo nga hitabo sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Busa mga igsoon nining Domingo mangutana ta. Unsay galong kanako hinungdan nga dili ko malipayon sa akong pagkakatoliko nga Kristiyanos. Bahandi ba? Kabtangan, material goods? Ang pagka inordinately attached ba sa atong pamilya? O di ba kana bang nagalungan ta sa atong mga comfort zone? Nga kung ma-threaten ang atong comfort zone, kung ma-violate ang atong comfort zone, mahimutang saputon, mahimutang dili na malipayon, mahimutang threat ngadto sa uban. So kana ang atong angay nga ipangutana sa atong kinabuhi karon. What is it that bothers me hinungdan nga dili ko malipayon sa akong pagkristiyanos? Dili ko malipayon sa ako ang pagsunod kang Hesus. Dili gawas nun ang akong kasing-kasing. Unya ato ding ihalad sa Ginoo, Ginoo tabangi ko nga kining nakapagalong nako sa akong kasing-kasing hinungdan nga di ko makatuman sa buhat sa imong gugma. Kana na ang mawala unta ni sa akong kasing-kasing. Kanang akong pagka binspol, pagka masok-anon, mahay-mahayon, parihas sa pahimangno ni San Pablo ngadto sa mga Kristiyano sa taga Galacia, giingon San Pablo, kung magtinukbanay kamo, magpinahitay kamo sa sag-usa, pagbantay nga dili kamo tanan malaglag. Kanang you drop off anger and mga mahay-mahay pag nilibakay sa sag-usa. Kay dili kamo malipayon sa inyong pagka-Kristiyanos. So, kung doon yung mga discomfort, dili man ni malos. Dili parihan ni Santiago o ni Juan nga maghunahuna dayon og panimalos kay wala gidawat. Kay nganuman dili kita makapadayon sa atong misyon sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo kung mabisita sa pagpanimalos, mabisita sa pagmahay-mahay, mabisita sa atoang mga heartache sa atong kasing-kasing. Mga igsoon, importante nga dili ta magalungan sa bisan unsang butang dinhi sa kalibutan. Kay kamo nga mga ginikanan makatestify gayud nga kung tinud-on ang inyong pagkaginikanan, dili gayud hayahay ang pagkaginikanan. You have to let go things, relationships, comfort zone kung tawgo na kamo sa Ginoo sa usa ka direksyon. Kami mga pare,
dili gyud sa tanang panahon nga komportable ang among kinabuhi. Usahay daghan di kauyon sa among itudlo ug prangkahan mi sa ilahang kalain sa amo. Kitang mga nagalagad sa simbahan, usahay sa atong pag-alagad, murag dili ta mabugtian sa atong mga kahago. Usahay kung kita na mangayo sa pag-alagad gikan sa simbahan, dili ta makadawat sa atong gidahom. Unya kung wala ta na practice nga malakalitgo sa comfort zone nato, adikta sa kanang maayong pagbati, ang mahitabo magmahimahay ta, mulaylo na dayon, muundang na dayon, and worst, change of religion. So kana ang ato ang bantayan mga igsoon. Unya mangayta sa grasya sa Ginoo nga, Ginoo, makaawat unta ako aning salmo responsoryo karong adlaw. Diin ang salmista nag-ingon, ikaw ang akong kabilin o Ginoo. You are my inheritance, O Lord. Nga kung mawala na sa ako tanan, kabtangan, pamilya, maayong pagbati, comfort zone, mupadayon gyapon ko sa pagsunod kanimo. Tungod kay naapa ka nga akong gihigugma, kay ikaw ang nagtawag nako una sa tanan, ug ikaw ang nahigugma kanako labaw sa tanan. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.